103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa serbisyo publiko, bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 Newscast team. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Oras, alas 6:02 na sa Sayong Kabuntagon. Atong oras mga K5 yato sa may kauboton sa DTX 500. Ang number 1 pangontra sa visceral fat na inyong mapalit sa inyong mga suging butikang parmasya sa inyong mga dapit. Naing adlaw nga Lunes, September 9, 2024. Mabuhay Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Live direktamente sa Tonimutangan sa regional headquarters sa K5 News FM sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa mga Northern Mindanao. Mamati usab sa 90.5 Energy FM sa Dakbayan sa Ingog sa mga Northeastern Mindanao. Iman sa CFM 107.5 sa probinsya sa Bukidnon, Central Mindanao. Mamati sa worldwide, netwide, bayan www.amfmph.com. Makita sa atong Facebook page, YouTube channel, iman via Android TV. I-search lang ang K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro. Kini ang DTX 500 Morning Newscast. Kami niya mga K5 na balita, K5 Buddy Froy Lumasag. O K5K Buscaino. O natasulan sa itong mga balita karambodaga. Kibuloy nadagpan ba o may surrender? Sa balitang lokal, CDO sa Buanga City, nilagda og Sister City Partnership nga nakatutok sa road safety. Third leg tagbo para sa WPS ginagsa sa Cagayan de Oro. Sa balitang regional, patay ang lolo human naligsan sa 10-wheeler sa dihaga nagbisikleta. Boatman diving guide sa Bohol ni surrender. Sa balitang national, DOJ may klaro nga dili pwede mahimong state witness si Alice Guo gumikan kay siya ang pinaka-most guilty. Sa atong balitang international, duha patay santang 92. Angon sa bagyong Yagi dito sa China. Sa balitang sports, Marlon Tapales all set na Batukang Kumar. Sa atong balitang showbiz, tuition fees anak ni Diane Medina in nursery, ana sa 170,000 pesos. Sa balitang espesyal, duha ka estudyanteng nagdumili pagpakita sa ilang abs gipaak sa magtutudlo. Pwede sa detalye sa itong mga balita karambodaga at ang top story of the day. Yatod sa may kaubuton sa DTX 500. Ang number 1 pambatok sa sakit na diabetes. Na inyo sa mapalit sa inyong mga suging butika, parmasya sa inyong mga dapit. Yan mas pinakadool nga klinika ni Alternativo Medicina and Wellness Center. Diya sa probinsya sa Bukidnon, ang pinakadool nga klinika ni Alternativo Medicina and Wellness Center ang mamutang sa Agura Marcon Valencia City Farmers Market. Poblasyon Valencia City, diya sa probinsya sa Bukidnon. Kay pagkipaklaro sa kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nga may surrender anesgutan kang Major General Edmundo Peralta, Commander sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines kung ISAP. Kagahapon nga lawas September 8, 2024 sa usag phone interview gibudyag sa usa ka Army Intelligence official nga pagadad-on si Kibuloy sa ISAP headquarters sa Camp Emilio Aguinaldo sa Quezon City. Sa bigas bahin, wala pa maghatag komento ang AFP kabahin sa pagsurrender ni Kibuloy abang gibasalig nga nakasuporta kini sa PNP. Evaluan o nang gianunsyo ni DILG Secretary Benhur Abalos pinagi sa usa ka online post nga naaresto na si Kibuloy. Kining butanga mo ay nag-aagat sa mga komento gumikan managlay ang buot ibasabot sa pulong na naaresto o misurrender. Sa magkakaroon, panayin pa ang panubay kung pagpanubay sa konfirmasyon may tungod ni ining butanga.
Balitang lokal. Nagtapok ang mga opisyal gikan sa Cagayan de Oro sa Buanga City sa usa ka mga hotel sa syudad aron moperma og Sister City Partnership nga nakatutok sa road safety. Nagarepresentar sa Cagayan de Oro City Hall ang mga sakop sa 20th City Council. Gipangluhan ni Majority Floor Leader Edgar Cabalasa kinsa ni perma sa kasabutan alang ni Mayor Clarex Uy. Ang mga dagkong opisyal sa Dakbayan nga mitambong naglakip nila City Administrator Roy Hilario Raaga sa Mayor Chief of Staff Sheila Lubatan o RTA Chief Engineer Nunito Uclaret kinsa adunay dakong papel sa pagpasiugda sa panagtambayayong uban ni Konsehal Romeo Caleso, Chairman sa Komitiba sa Public Order and Safety sa Guniang Panglungsod. Ang delegasyon sa Zamboanga City gipanguluhan ni Mayor John Dalipe nga nagtimaan sa pagsugod sa usa ka hiniusang paningkamot tali sa duha ka mga lungsod aron mapalambo ang lakang sa kaluwasan sa kadalanan. Dagang balitang karabutaga gihatod sa may kabuton sa D3 Bayo. Ang D3 nga adunay BCO, ang BCO na adunay D3. O second natural antiviral, antibacterial specialist na panguntra sa sakit ng pertussis o whooping cough. Ay nasa mapalit sa inyong mga suking botika parmasya sa inyong mga dapit. K5 o bayubay, ka mga katawan ni Misalmot sa gipagayong third leg sa takbo para sa West Philippine Sea. Sa syudad, kagabang adlaw September 8, kinaman ginala sa national government ang mga kalihukan aron ipalig-on ang baruganan sa Pilipinas sa insaktong impormasyon kabahin sa West Philippine Sea nga giangkon na sa China. Mingon si PCG spokesperson on West Philippine Sea, Commodore J. Tristan Tarilla, nga paagi kini aron mapuga ang pagsilbing nasyonalismo sa katawhan batok sa paghinawod sa China. Isarang gikan sa Cagayan de Oro, nakaschedule na usabang laing lumugna sa fun run dito sa Dapitan City, ingon man dito sa syudad sa Baguio. Gisalikwa sa Election Registration Board ang kinatibuk-ang 1,068 ka mga rehistradong botante nga nagayo og pagbalhin sa mga records sa rehistrasyon sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro, ang baryo nga nahimong sentro sa diskusyon sa biaging tuig nga barangay o sangguniang kabataan elections tungod sa gingong massive vote buying. Kinuman ang pipila ni ini nga mga botante na pakya sa pagtungha sa mga hearing nga gihimo sa ERB, samtang ang uban wala makapresentar sa ilang proof of residency, matud pa ni Joel Dexter Nagtalon. City Election Officer sa Comelec, Cagayan de Oro, First District Office nga nagpatawag ni ining mga botante. Ang investigasyon na naggumikan sa mga reklamo nga gisanga sa 31 ka mga individual supak sa manghangyo sa pagbalin sa maong mga botante kay nagtuo sila nga dili sila mga residente sa Barangay Carmen, usa sa mga barangay sa Dakbayan nga adunay labing daghang tawo. Giaksyonan kini sa lokal nga Comelec sumay sa Comelec Resolution Number 10963. Dugang balita karang nga butaga, iatod sa may kaumuton sa Mighty C o sa ka-alkaline vitamin C. Iman sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. May nasa mapalit sa inyong mga suging butikang parmasya sa inyong mga dapit. Imas pinakaduol nga Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Dili sa nagbayan sa Cagayan de Oro. Ang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ang mamutang sa Agora Market City, Lapasan, Cagayan de Oro. K5 gikumpiska sa mga otoridad sa Cagayan de Oro ang upat ka lechon baboy o gilubong tungod sa kabalaga sa African Swine Fever sa City Veterinary Office Cagayan de Oro. Ang dagang iligal nga lechon baboy atos pagsumpo sa mga regulasyon sa African Swine Fever kon ASF. Ang operasyon kabahin sa banayin nga paningkamot aron mag-control ang ASF. Pinagis pagsiguro sa higpit nga pagsunod sa mga protocol sa quarantine. Ang nasabing nga lechon nas diskubrihan matud pas Barangay Magabalan. Mato ni City Vet Officer Dr. Perla Asis, isakmit ang mga baboy tungod kay kulang kini sa ginahanglan dokumentasyon. Sa partikular, ang baboy wala ginahanglan ng veterinary health certificate, shipping permit o recognition of active surveillance alang sa ASF. Sumala sa gimando sa DA AO5-2019 o lokal nga EO 103-2020. Balitang Regional. Dito sa Kadakmayan sa Ingoog,
Lolo patay, humanalig sang kini sa 10-wheeler sa diyang nagbisiklita. K5, Luis Ruiz, K5 mo. Tayang ko sa Casino Citizen, humagidaro sa ka trail truck nahitabo ang insidente bandang alas 3:10 sa hapon niadto nakalabay ang adlaw. Matod man ni Police Staff Sergeant Arnel Udal, traffic investigator sa Hingoog PNP nga nagbike ang maong senior citizen sa kilid sa highway apan wala damang nga kalit lamang nga gidaro sa trailer truck ang maong tigulang og nalatayan kini og mahinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Naila ang maong biktima nga si Cristi Toto Simpro, 72 anyos nga taga Purok 7 Barangay 24A ning siyudad sa Hingoog ug ang driver nga nakaligis na ilang si Steve Newton Sagrado Baay, 42 anyos og minyo residente sa sitio San Roque, Barangay Lapasan, Siyudad Cagayan de Oro. Daling mitahan ang driver sa Hingoog Police Station. Mato sa driver nga wala niya makita ang maong tigulang nga nagbisikleta sa kilid, rason nga iya kining nalatayan. Sa karon, ang maong driver nagakustudiya na sa Hingoog PNP ug makatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Sa ngalan sa may DC, DTX Coffee Mix, DTX 500, Juan Calamansi Powder o sa D3 Bio na may antiviral antibacterial kontra pertussis. Kini si K5, Luis Ruiz sa 90.5 Energy FM. Dugang balita karang buntaga, ikan sa K5 News FM Iloilo. Dalawang motor bangka nagmanggaan sa kadagatan ng sakop ng Ahoy, Iloilo. Isang lalaki patay. K5 Jenny Kauyunan, K5 mo. Patay ang isang lalaki matapos bumangga ang sasakyang motorbangka sa isa pang motorbangka. Nangyari ang insidente sa baybayin ng Nasidman Island, sakop ng Ahoy, Iloilo. Kinilala ang biktima kay Reme de los Reyes Jr., 22 anyos, at residente na nasabing isla. Base sa investigasyon ng Ahoy Municipal Police Station, nakita ang katawan ng biktima sa gitna ng Calabasa Island at Nasidman Island. Graduating na sana ang biktima at magdiwang ng kaarawan ng ngayong araw. Dinala naman sa Barotac Viejo District Hospital ang kapitan ng bangka na kapatid ng biktima. At para sa K5 Network News, ako si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Nago naman tayo sa K5 News FM Bacolod. Drug suspect na emboldado sa aksidente sa Murcia, Negros Occidental. Nakuna ng 6.8 million pesos na suspected shabu. K5 Cyro Van Albay, K5 mo. Nakuna ng 6.8 million pesos na halaga ng shabu ang isang high-value individual sa Purok Bomba, Barangay Salvacion, Bayan ng Murcia, Negros Occidental, Sabado ng gabi, Setyembre 7. Kinilalang dinakip kay Carl John Arroyo, 29 na taong gulang na residente ng Purok 42, Bayanihan na Barangay Villamonte, Bacolod City. Base sa report ng Murcia Municipal Police Station, nakatanggap sila ng tawag galing sa isang concerned citizen na may nangyaring aksidente sa nasabing lugar. Agad na rumesponde ang mga otoridad sa lugar at nakita ang dalawang mga drivers na imbulbado sa aksidente. Nakita ng mga otoridad na ang isang driver ang hindi mapakali na kung saan nakunan ito ng isang bag ng suspected shabu. May bigat ng 1 kilo ang nakuwang suspected shabu. Sa ngayon, nakabilanggo ang suspect sa Murcia Police Station. Balita na galing sa Murcia, Negros Occidental, Zairo Vanalbay. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News FM. Balitang National. Giklaro sa DOJ nga si Kani Bamban Mayor Alice Guo usa ka most guilty og dili kwalipikado nga mahimong state witness sa nagpadayon nga investigasyon sa Pogo. Kini ang pamahayag ni DOJ Assistant Secretary Miko Clavano nga dili mahimong state witness si Guo gumikan sa kadagang-dagang kaso ang giatubang niini sama sa human trafficking, money laundering, graft ug tax evasion sa iyang gibaligya nga share sa Bafulan Development Incorporated. Naaresto si Guo sa Indonesia ni atong Martes o gibalik sa Pilipinas ni atong Biyernes o karon anaa na siya sa kustudiya sa PNP sa Camp Crame, Quezon City. Dugang balita karabutaga giatos may kaubuton sa Klinika Spore Biotix. Adali kaya ng constipation naman UTI. Tumal kanunay sa Klinika Spore Biotix. Nina sa mapalit sa inyong mga suging botika parmasya sa inyong mga dapit. K5 nagpasalamat si Police Regional Office 11 Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III sa tanang sakop sa Philippine National Police kami tabang alas pagkadakarot matod pa kang Kingdom of Jesus Christ
founder Pastor Apollo C. Kibuloy. Matod man ni Tory, dako ang sakripisyo sa kapulisan aron madagpan ang puganti nga pastor. Ilabi na ang katabusang operasyon natapos sa taas na konfrontasyon. Komedya pagani nga gisultihan ni Tory ang mga pulis ay ang gitubag ang litson og banda human man ang pusong operasyon ngadto kang Kibuloy. Tulo ka adlaw human ini si General Tory is a PNP Davao Regional Director o mihuli kang Brigadier General Aligre L. Martinez. Dito sa itong balitang international. Balitang International. Labing menos 2 ka tawo kumpirmadong patay samtang 92 ang naangol sa paghapak sa bagong yagi sa China, partikular sa isla nga lalawigan sa Hainan. Matod sa local authorities, ang 2 ka casualty nga natala kagahapong adlaw Sabado gikan sa Ding'an County samtang 12 ka individual ang natala nga naangol sa Wenchang City ug 80 usab ang naangol sa Haikou. Niadtong Biyernes kaduha milandfall ang bagyo sa China, una nga miguba sa Hainan sa wala pa miigo sa lalawigan sa Guangdong. Lugang balitang international, hatod sa may kaboton sa X10 Food Supplement for Men para sa labarang pamatagalan. Ay nasa mapalit sa inyong mga suging butikang parmasya sa inyong manabit. Gihatod sa may kaboton sa Klinika Deo Fresh. Alang sa umot o puting nga ilog. Gamit na sa Klinika Deo Fresh. Ay nasa mapalit sa inyong mga suging butikang parmasya sa inyong manabit. Yamas pinakadoon nga Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Dito sa Nakbayan sa Cagayan de Oro. Ang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ang mamutang sa Agora Market City, Lapasan, Cagayan de Oro. Kay bagong punong ministro sa Thailand nga si Paitongtam Shenewatra. Huwag ang 34 ka mga miyembro sa gabinete nanumpa at umangan ni Haring Maha Bajaralangkurn. Si Premier Shenewatra, 37 anyos, sa Pio Thai Party. Huwag ang 34 ka mga miyembro sa gabinete nanumpa sa ilang pagkamaunungon sa tubangan ni King Bajaralangkurn o Queen Sotida sa usay ka seremonya sa Doset Palace dito sa Bangkok, sumala pa sa Bangkok Post. Ang iyang gabinete naglakip sa unong ka-Deputy Prime Minister gikan sa tulo ka uyok nga partido sa gobyerno sa koalisyon Pitay, Bonjaitai o United Thai Nation. Ang Shenewatra mo ang ika-31 nga pinakabata nga premier dito sa Thailand. Balitang Sports. Andam na si Unified World Super Bantamweight King Marlon Tapales alang sa iyang pagpakig-away kang Supra Kumar sa India. Magsangka ang duha karong adlaw sa Olympic Stadium sa Phnom Penh, Cambodia alang sa title sa World Boxing Council Asia. Si Tapales mao'y nangulo sa upat ka sanctioning body aron makuha ang nabakanteng world title ni Naoya Inoue sa featherweight rank. Sa nasakmit ni Inoue ang WBA ug IBF belts gikan sa 32 anyos nga si Tapales ni atong Disyembre. Balitang Entertainment. Sa atong balitang entertainment karong buntaga, kay fan na kuratan ng aktres na si Diane Medina tungod sa kadako sa tuition fee sa iyang kindergarten nga anak. Kinamang gikumpara sa aktres ang iyang tuition fee sa iyang kapanahunan o sa kini ka kinder o sa iyang anak nga si Joaquin karong 2024 isip nursery student nga naa sa 170,000 pesos. Pagkadako, samtang ang iyang tuition kaniadto analang sa 2,125.50 pesos. O na nang namahayag ang actress nga nakita lamang siya kung ang iyang old receipt sa iyang tuition fee samtang kamulo siya nga nang limpyo sa ilang panimalay. Dinita sa atong balitang extra special. Nag-atubang karon og kaso ang usa ka lalaki nga magtutudlo sa Cebu City tungod sa pagpaak nini sa duha niya ka mga tinun-an tungod lang sa wala pagsuot kun wala pagsugot sa maong mga estudyante nga ipakita ang ilang
pandesal. Base sa investigasyon, gipugos matod pa sa mga magtutudlo ang mga lalaki niining estudyante nga nag-edad 14 ug 17 anyos nga maghuka sa ilang t-shirt aron ipakita ang ilang abs. Tungod matod pa kay wala nanugot ang mga estudyante sa hangyo sa mahuyang nga maestro, gipaak niini ang mga magtutungha sa may tangkuguan. Sa pagkabalo niini sa mga classmate sa mga bata, dali kining nanumbong sa ubang maestra ug diri na nagmaoy ang nasampit nga maestro. Dinin sa itong Christmas countdown, nagkaroon buntaga mga ka-K5. Matod pa sa itong countdown ni Master. Ana nagkaroon sa 107 days to go before December 25, 2024. Ang adlaw kanas Pasko K5K. 107 days. Pagkalami. Bueno, watay naglangkaw sa itong mga balita karaga buntaga sa itong DTX 500 Morning Newscast. Kami ang inyong mga ka-K5 na tigbalita. K5 Buddy Froy Lumasag. O K5K Buskay no. Para sa kampiyon nga balita Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.